Santimaan sa kalam, bira-bira, tuplok-tuplok ka, aron mulugsot. Karon kay Sabado, siguro ko nga naay daghang magpatambal. Pinagi sa imong gahom, tubig na balaan. Tagai ako og gahom para maulian ng mga panambal sa ako. Inaagi ning kalayog aso musulod ka nako ang gahom nga ginganlan og isprikitik. Asal master. Tao po. Ayo, master. Oy, Master, may hapon dia master. unsay ato? Ito. Kanang Saag malagi ka lagi. Sa may dugay na magko kakita mo pila naman kasi manaw at magkita ka tani harap abi ko sa ganina. balay master kay permente mag-away sa akong asawa master. Ya, mag-away mo si way rimit-rimit. Dili ko master, problema ni ko na ko. Mo gilay ko. Unsay problema nimo ang imo ha? Gamay kay ni master, ngani ro. Yan ani makadako. Gani. Nga, Uy, ngana lagi. Yan, Gusto ko magpadako lagi. problema gina kayo tanaw war ko na. Kay kasagaran sa akong gipantambalan ri inaani. Nalipay ko master kay anam siya nga sam nagmuha mo nagbutilya. Ha? Ko lipay kay ko murag butilya. Ngana mo Ay, siya. uy, problema na. Unsa mga butilya? Unsa mga butilya? Dali So ra kay- flower lagi daw ko no. Bantog ra kay awayon ka pero Sige. munti. Imbis na lipay ko kay ginan ko murag nagbutilya. Pero sa what flower pud lagi. Okay ra to Butilius Red Horse. Lagi ah. Kanang mura nang Nakay mura katabaw nang na ko nanganak master. ba? Mura nang nanganak ba? Lagi. Ana ah. Ay sus. Bag-o ra gyud ko nag ritual kay kada Sabado daghang gaya na mag patambal diri klase-klaseng sakit. Usa ra na imo sayo ra kay na. Yan sa Ah, master. dali ra kay na. Ah, tuwa sa diha kay magkuha sa ako mga pare-parnalias kay para kumplito taguan ba. Daga kay gamok mamunga pag gamok. Unsa man master relikwan? Ay, tanaw lang unya. Mo Oh, kon ka. kining gahom-gahom man eh. Mao gini ako gining kasagaran gamiton og patambal na magpatambal diri. Problema lagi ko ni ko mga master. Ano mag problema man ka? Ha? Ano mag problema man ka? Unsa makabangan lagi ni mo? Ay, tabang na karon. Ay, problema na. Ako sa ning andamo niya. Uy, unsa ka po ni? Master, Uy, sa problema. nagsangkiig malagi ni unsa ka po'y problema ani? Master, Unsa man nahimo? problema kay master. Oh, Naunsa man gako lagi. naunsa na Unsa din na, bigo? di kana. Ina kada gusto niya na mo. Master, Naunsa ba? saon man ina ako master nga. Naunsa man Matambal lagi ko kay dako. Oh, ni dako jud. Oh, kuya awa ko na nagon. Asam de. master ko ba na yung Unsa man ko? tambal ako ani master? Di ba sa una? Di ba sa una? Mo na mo problema gyud sa una. No, japon lagi pero no, saon man ni master eh. Ah, man ka na. Unsa man na? Naunsa? Kaihi lagi ko dito sa dako nga kahoy ba? Oh, Nangihi ko dito. Tingala ko pagkaugma ni dako naman noon. Asa mga kahoy? Kana ako na. Kana kahoy. Oh. Master, inabot ang kita master. okay, balik lang. Balik lang mo kay A few moments later. Ay. Mga gini kahoy ang gigot sa kong amigo. Oh. Kahoy nga balaan. Pareha ato ako ah. Sa iya ka dako.
Uy, Master, nabalik na Master. Ikaw rin gusto po din sa kadako ah. Gamay po din na mo dai. Mabuyang ganta. Master, may tagma kaluyan daw ning bahay kanang kahoy nga bulaan ba? Oh. Ugma ni, besug na Ay, yung siyo, hambol, katuganing sa atong amigo, nga imong amigo. Makita na tagma. Oh, magkita tayo ba, muulit at kay atong obserbarag ba unsa na ni? Excited na kay ko. Oh, Sige. Next day, the next day, the next day. paita ni kinabuhi ah. Kaproblema na may nung kuha ni totoo magawa tong ilag kabuang tong ilang ko nanawa. Di ba ka ni Gigi? Di na no musugot akong asawa mo dugo kay mahadlok naman. Paita gani kaya eh. Problema ni gini kayo. Master! Master! Oh, sa may mo problema. Sa mga ka problema ka Master. Uy! Abi na ko, Ang itlog ay naka. abi na ko, kuya na problema tanaw ba? Ang itlog mo rin naka. Grabe po na nga. Gigi. Gaba-gaba na yun eh.